So mga idol na naputay istorya karon. Humanta sa mga pakatawa na tong niaging mga video mga idol, kinirong mga idol nagdala na po ni siya mga pagtulunan mga idol. Medyo serious ni mga idol nga tinuod gining panghitabo mga idol ba. Pero hamubo ra ning sibilanon mga idol. So sundan niyo mga idol kay makakuha gyud mo anig mga pagtulunan. Di ta magdugay mga idol mao ni. May duha ka magtiayon mga idol bag orto silang minyo. Nga mao lagi mga idol kay pobre kaayo ang laki. Yan obligar man to ang babae lagi kay wa pud siya makagusto kay tungod sa pobre si laki mga idol bisag gwapohon ni laki ha pero pobre. Ya naman siya nakitang dato kay nga laking niabot pudol silahang lugar mga idol no ya dito siya nahug ang simpatiya atong bayhana nga bago silang gikasal sa atong pinakapobre nga laki mga idol. Mao to nagsabot sila meron nagsinabot sila katong laki nga dato nga kato iyahang nabana nga pobre ila hatong patio niya dayon ihaboy sa dagat mga idol. Pero ray si bilanon mga idol ilang gituka gitabangag tuka niya yang bana mga idol to yang kabit nga laki dayon gihaboy na sa dagat mga idol gisulod nila sa sako nya giitsa dito tunga sa laod sakay hilag sakayan. Pila ray si bilanon mga idol mao to puli na mga idol sila. Lipay ng bahay mga idol kay iyahang nabana. Adi man gid ingon dato kay mga idol pero arangan lahi ato yang bana ging original nga puting pobriha mao to iyahang na lasayan. Pila ray bilanon mga idol katong ilang gihaboy dito sa dagat mga idol nga iyang banas babae. Gikuan day mga idol gitugahan dito sa Ginoo mga idol nga bisan siyang kapobre naay makabangal siyang nahitabo. Giluwas man siya to sa Encantada mga idol niya mao to pagluwas ang iyang naluwas mga idol na ingnan nga nabuhi siya nakagunit siya dito sa laod natugpa siya atong karaan nga tibod ang katong karaan nga tibod nga idol na atoy unod nga Encantada nga gisalikway pud ba sa ilang gingharian nga nalipay siya may mga idol kay nasaghir ang kuan ri atong mga idol sa gitunglo ditong Encantadaha nga kinsay makasaghid atong tibura mo'y makaluwas niya ya siya may nakasaghid ng gisulod og sako nga mao tong wala damha mga idol nga nakabuhi siya sa sako nga gibugkos ya nabuhi siya kay mao may sumpa atong tibura nga gikan sa mga Encantasia ba nga ang makasaghid atong matugsaw atong dagat nga naa didto ang tibod makabuhi ra bisag unsay gisudlan niya siya may nakasaghid nakabuhi siya dayon iyang napunit tong tibod purti na lipaya kay ngano nabuhi ra siya na siya tunga sa laod nakaginhawa siya mga idol yan itumbo siya sa babaw yan ingon ni siya salamat nimo tibod nga ikaw ako nagunitan nga nakaginhawa ko ya iyang giabrihan mga idol sus pag-abre niya mga idol lingguwa magkalitong hangin mga idol gikasulod sa tibod niingon nga salamat nimo lalaki karon kay ikaw ang gisalikway sa imong asawa ikaw ay mahimong pinakamanggaranon sa tibuok kalibutan. Mao to mga idol yan siya unsay akong buhaton Encantada siya nga kawas ta ka dito sa mala dayon tagaan ta kag papel nga balasahon kung libro mga idol ba ikatong libruha mga idol libro tos pagpanambal nga madato siya sos pag abot sa mala mga idol giingnan siya mga idol nga masupal mahibalag nimo ang pinakadato nga luyahon din his Pilipinas niya og pila imuhang ibungat maayo siya pila ka tuig imong ibungat pud nga mabuhi siya bayran niya pila ka bilyon so naaman tinoy nagluya mga idol mao to nagpasalamat sa Encantada dayon nawala na Encantada mao to nagpabili niya ang libro sa pagkadato nasibalag niya mga idol ang 20 anyos nga pagkaluya atong dato kay tigulang mga idol so sa 20 anyos galuya mga idol mao to nga iyan na itong palag, kita mo to mga idol, siya nga gusto kang mabuhi inyo rito, ako kang basahan aning upat ka panid, pero kining upat ka panid, nagkuan po ni siya nga kada tuig, maghatag ka na kog usa ka tuig sa usa ka panid, 4 bilyones, ya, ang upat ka tuig, puro po na ka 4 bilyones kada panid. Mao to mga idol, mao to naingnan dato, pag abot niya dito mga idol, mao na ilang sugata iyang asawa mga idol nga gidungog na iyang apelyido ug pangalan nagbasol na iyang asawa mga idol nga nganong gisalikway siya so iyan lang pong gipahinuklog iyang asawa mga idol wala lang po ni duwata pero nagmahay na mga idol nga gingon ato siya kay siya naman ang pinakamanggaranon nga tao sa kalibutan so mao na mga idol nga di ginato ang ngayan nga isalikway ang atong mga kapikas sa mga bana o mga asawa bano kay ang gaba mga idol di gid magsaba nga
mangandoy ka nga madato pero way siguro mulabaw pa nun ning imong gisalikway. So God bless sa tanan mga idol, hantod sunod ako mga sibilanon. Bye bye.